karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Hain naman sila si... Tora sila. Si anak ka nang naguna. May kauban sila mga lalaki. Sabrina! Usa man inyong gibuhat? Rodel! Salamat gani ata, Rodel! Salamat! Ana, dali! Wa na gyud ko makauyon ini imong gibuhat, Sabrina. Wa na gyud! Maayong gabi, Sir Rodel. Dili maayong kagabion para nako, ana. Rodel, sorry. Please, mamauli na ta. Usa naman sa din inyong gibuhat, Sabrina? Bago pa gani ka nakagawas sa ospital? Milakaw na sab ka? Sorry gani. Pero, Di naman sab mo. May adto mo sa bahay sa mga palasyo? wa, Rodel. Milili mi sa haya sa namatay nga babae nga dito gilabay sa ato. May adto mo sa bahay ni adtong Ilsa? Oh. Di na to sila mahimong ibaliwa, Rodel, tungod kay dito sa atong dapit siya patya. Sir, ayaw nagkasuko. Sobrang akong kabalaka nga wa mo uli. Kasi may dili masuko, ana. Ako ning sa, Rodel. Ayaw lang i-appeal si Ana. Kamingaw sa kagabion. Madam, nganong naaman ka sa suok mo lingkod? Nagpalayo lang ko sa mga bintana. Ayaw lang kadlok, madam. Niyabito ko. Ana! Annalisa! Wa pa man mauli si Ana og Mang Sabrina, madam. Milakaw day sila? Ha? Wa na. Nalimot na sa ka, madam. Unsay nalimot? Milakaw si Ana, madam, kaya nagpaibot sa ngipo, nalimot ka. Wa man siya nanghid nako. Kini siya no, magbuot-buot na lang yun siya. Siya ang angay nga magpabilin din hisabay kay makakita siyag mga demonyo. Ayaw lang ikadlok ang mga demonyo, madam. Dili bitaw ta makakitaan na nila. Naara sila sa palibot. Nga nga na nakasiguro man ka, madam, nga naa sila sa palibot. Nalimbaw ta nga akong balibo. Aw, basig ganahan kang mag-CR, madam, kay nalimbawat man kayong balibo. Ah, bastos! Sorry, madam. Oh, Hmm. unsa man tong humot? Umot? Ay, perfume ron, madam. Niya siya! Niya siya! Madam. Ayaw yung ito pag-andar na, madam. Ay, wala ba din si Narisa? Gibati nako, nagtanaw lang sila nako. Silang tanan nagtanaw nako. Ako nagtanaw sila ni mo. Piyong nga na mga mata, madam. Oo. Ni anas sila, madam. Rodel, sorry na ba? Annalisa! Sir, ma'am, mauna na ko niyo sa suot. Gitawag na ko ni Madam Mercy. Rodel, Ayaw na nig-usba, Sabrina. Walang kay may baho kung unsang gibatin akong kabalaka. di na lagi ni mausap. Sorry na. Suda, ipahilaw na pa na ako ang auto sigurayan. Ana! Annalisa! Madam? Ni anak ko, madam. Tiin ka man gikan. Lingkod diha. Ha? Ari lang ko din, madam. Nganon dili makamulingkod. May nakita ka bang naglingkod sa sofa? Wa man, madam. Di lang ko ganahan nga mulingkod. Madam, yan mo tubig, madam. May espiritu din sa salaan na, di ba? Wa man,
madam. Wa, Ayaw pa makak. Kagibati na ko nga nagtutok silang tanan ako. Tanawang ako mga balhibo. Nanindog na tungod sa akong kahadlok. Nananang libawt ang akong balhibo. Buti pa sabot, ana. Nga may maligno din sa atong duol. Di ba? wa, lagi madam. Kinahalabantayan ni mo kining sala, ha, ana? Kay hapit na ang adlaw sa minatay. May mga matay na usab. Maayong gabi, ma. Diin ka manggikan. Giubanan ako si Ana nga nagpaibot sa ngipon. Excuse anak ma, kay mag-ilis ko. Nangaon mo, ana? Wa pa manoy. Madam, gusto na ka mukaon? Ganina ra kung gustong mukaon, pero wa ka. Anda mo na na kung imong pagkaon, madam. Di man ko makatukam ako nauna sa naitabo na mo kanina ni Ana. May nalangawa na masuko si Rodel ako. Mainom kong tubig sa kusina. Uy. Hayag pa man ang suga sa sala. May tao pa ka diya? Oh. Kinsa lang naa sa sala? Ako, madam. Ana? Wala ka mo uli ron? Gabi naman. Ano niya pa makasasala? Wa ko kasabot ni Madam Mercy, Ma'am Sabrina. Nga naman. Dili siya gustong mo pauli ko. Kaya iyang pabantayan ako kining sala. Unsa? Nga naman kuno. Nagkaduol na ko ng adlaw sa minatay. Mahitabo na sab kuno ang patay ining dapita. Unsa? Nga nung parehas man sila og gisulti ni Lula Liling. Ha? Hapit na ang adlaw sa mga minatay. Misugod na siaw ang kamatay ni ining dapita. Unsay parehas, Ma'am Sabrina? Si Lula Liling. Nakahisgot sa siya patay sa adlaw sa minatay. Nahadlok siya para nato tungod kay nagpahipi lang sa kanyit-ngit ang kriminal. Sama sa tong nakita? Oh, sama sa to nakita. Dili siya multo analisa. Tawag yun siya. Ug doon na siya daot ang huna-huna natong duha. Mukurog magyapon ko magkunauna sa to nakitang anino sa tao ganina, Ma'am Sabrina. Mas nahadlok ka ni atong anino, ha? Oh, ma'am. Ang espiritu dili makahimog kadaot nato. Pero ang daot ng tao, makahimos pagpatay nato. Sama siyang pagpatay natong Elsa. Ingon man ni Padre Ramon og ni Adela. Kinuo ko. Tinuod ka? Doon na may atang ninyong anino sa daan paingon sa lungsod? Maulagi na man, uy. May kuro kong nagtanaw sa anino, uy. Mudas magrabag inuta ni namong duha ni Ma'am Sabrina. Maayo na lang kani. Kay doon may abot ng mga tao. Ana, ayaw na nag-usbahan. Si Ma'am Sabrina masabgod ang ganahan gud nga mo adtos na makyan. Buntag naman di ay. Oh. Ay, si Rodel. Oo, man siya din sa kong tupad. Rodel? Rodel? Oh. Na ako cellphone. Na naman din nasawag. Gusto. Ang mga picture nga ako nakuha gahapon sa namatyan. Ako ning tanawon. Oy. Nakuha din ako ang lungon. Huwag man ko makaila ning mga tao din Si Lula Liling ragid ang ako miilan. Uy. Taysa. Unsa ning naskilid sa bahay?
buko-buko man ni sa lalaki. Familiar kay nako ang iyang bayhon. Ano? Si Rodel ni? Si Rodel kit ni? Dito sa diay si Rodel sa haya atong Elsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!